Ang programa sa Philippine Coconut Authority giduha kini kabahin adunay pundo nga gikan sa GAA kon General Appropriations Act o regular kini nga pundo para sa programa sa Philippine Coconut Authority ug ang ikaduha nga pundo gikan sa Coconut Levy Fund ug sa pagkakaron ana sa ikatulo ka tuig nga pag-implementar sa maong programa. Matud pa ni Laureano Gabuya Jr., Senior Specialist sa buhatan sa Philippine Coconut Authority, Misamis Occidental, nga ang ilang focus karon sa hybridization mao ang pagpananom og lubi nga hybrid aron mapurihan ang mga karaan nga mga lubi. Tumong niini aron motaas ang production sa mga coconut farmers ug motaas usab ang kita sa mga mag-uumas sa lubi. Ano ta sa supposed to be katulong nga tuig na karon sa pag-implementar sa atong coconut farmers and industry development plan. Susama gyud sa atong regular nga mga pundo gikan sa GAA, nibalik gyapon ta diri ang atong focus sa diri sa atong CFIDP, nag-focus ta sa hybridization. Kaning atong hybridization ang pagpananom og mga hybrid nga lubi para mapulian ang atong mga karaan nga mga lubi. Atong pulian og mga maayo nga variety or mga klase sa lubi aron pulihan kining atong mga lubi nga hinay kayo og mga ang produksyon. Atong gitumong sa mga programa nga ma-replace or mahulipan kaning mga karaan para mas mutaas ang atong produksyon sa atong kalubihan ug sa ingon matagaan og mas taas-taas nga income ang atong mga mag-uumas sa lubi. Si Laureano Gabuya Jr., Senior Specialist sa buhatan sa PCE. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, 45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakwayan.